Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Alin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Stephen, 22 anyos, single, estudyante, first year college, taga Panati, Malungon, Sarangani Province. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati, ilabi na sa akong mata. Ganahan gid unta ko nga makahuman kog eskwela. Pero babag na ako kining akong gibati. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa diyang senior high pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Stephen, sila na imong mata. Ha? Kay naon sa dechen? Nakuha-puha man ang dapit sa puti sa imong mata. Ha? Mao ba? Wa gid ni maayo. Dautan kang mata? Oo. Daan ako nga dautan og mata. Duha na ka doktor sa mata nga mga giduol ani. Kay maulian man siya basta may tambal nga dapat ini. Pero kung wala na sab, mabalik na sab. Nya karon nagpuan na sab di ay. Sa mini gani. Huwag palibot sa itong sa imong mata. Lain king tan-awon. Mura jud kag vampira. Ha? Uy, kumidya na tong staff ha. Ay nagkasuko, boy. Pero mas mayo siguro nga imo na ipa-check up og usab. Unsa? Usa ka semana gyud kong nag-anto sa adto nga murag nahiwi ang pikas na kong naong. Og sakit kayong ako mata og oo. Mihangyo ko sa among advisor nga muhunong lang una ko sa pag-eskwela. Aron makapahuway ko hangtod sa among graduation sa senior high, aron pod makapasok ko. Pero after sa among graduation, mikalit na sab sa pagsakit ang akong uo nga nagsakit pod ang akong tangkugo. Ug unya, ma, kasakit ma. Asa mong sakita ha? Asa napita, Stephen? Ang akong uo ma, ang akong tangkugo. Sakit kayo ma. Murag yun og may ugat nga naipit og naputol. Ginoo ko. Agay. Ay, blood ka naman siguro bataha ka. Kay. Hala. Lahiyo naman sa diay ng tuong bayan sa imong naong dong. Ha? Nagtuo pa ming high blood ko. Og iatake ko sa high blood tungod sa akong mga simptomas. Apan mingon ang doktor, normal raman kuno ang akong blood pressure. 120/75 raman. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nahiwi ang akong naong og sakit ang akong tangkugo nga murag may naipit og naputol nga ugat ug murag nabunog. Normal raman ang akong dugo, 120/75 raman. Dili ka ni Bell's palsy? Ikaduhang pangutana, katong time nga naghimo pa ko sa among thesis sa senior high school pa ko, pirmi kong kuwang sa tuog ug maligo ko. Mao kato ang nakaingon nining akong gibati o kaliwat ba gini namo? Ikatulong pangutana, may katarata ko sa akong mata. Nagbalik-balik ni sa pagpuwa nga moabot na ang pagpuwa sa itom nga bahin sa akong mata. May connection ba ni sa pagkahiwi sa akong naong? Ikaupat og katapusan. Pag-eskwela na ako sa college, pirmi kong tulala og dili gid masod sa akong utok ang isulti sa among proktor. Ingon sa doktor nga ipa-CT scan o ipa-MRI ko aron ko na mahibaw-an kung unsa ang akong sakit. Tinuod ba na? Wa man gud may kwarta. Asa man mi moduol nga ahensya nga makatabang namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Stephen.